Selebrasyon sa bagong tuig dayon gihapon sa pipila ka mga residente sa Dinagat Islands. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban, manukad sa Dinagat Islands. John D. Jill, luyo sa pait nga kasinatian sa Bagyong Odette, magsaulog gihapon sa bagong tuig ang pipila ka mga residente dinhi sa Dinagat Islands. Gani ang pipila kanila giihaw na lang ang ilahang mga alagang hayop aron dunay ikahikay. Bisan nabagyuhan, padayon ang selebrasyon sa bagong tuig sa pipila ka residente sa Dinagat Islands. Ang pamilya ni Rene Boy sa munisipyo sa San Jose, giihaw na lang ang nabiling alagang manok nga adubuhon unya sa pagsugat sa New Year. Ang handa namin ngayon, New Year, yung kaisa-isa ko lang yung manok na tira galing sa farm. Yan na lang ang nadampot ko. Yan lang natira na buhay. Dahil wala, ubos talaga lahat. Samtang, ang nag-inusarang alagang baboy ni Rex, iyahan sab giihaw. Para mag-celebrate gyapon kita ng New Year bisan ang agi kita nan ono pa rin kalamidad. Dahil gyapon ato New Year. Napasalamat sa Ginoo na buhi kita. Sa munisipyo sa Dinagat, gikalingawan ni ining mga bata ang pagpabuto og boga. Kining si Danica, spaghetti ang gihikay. Tipon-tipon ang aking pamilya. Tapos ito lang, ma'am, handa ang spaghetti, kahit kunti, may pagsasalawan din kami. Pero ang pamilya sa 76 anyos nga si Nanay Porcena sa munisipyo sa Dinagat, wala gayo ikahikay sa bagong tuig. Suma ni Nanay nga magsugat sila sa bagong tuig nga walay kapuy-an. Kini nga parte sa balay nila Nanay Porcena sila gatulog, apan ang problema nila, dili sila katarong og tulog gumikan nagatulo ang tubig kay sa gunson gihapon ang pag-ulan dinhi sa Dinagat. Busa ang ilang gihimo, nakipuyo na lang sila sa ilahang silingan. Masakit yun, ma'am, ang ako tagbati. Na, makakita ako ng amo, bayay. Nagrabe gid kalito. Gaya ngayon, umuulan, tapos kailangan namin ng bubong para makaano kami, makapag-transfer kasi sa iba kasi kami kapit sa kapitbahay kasi kay matulog. Usa lang ang New Year's wish sa mga residente dinhi, kini ang matabangan sila nga makabangon pag-usab ug makatukod balik sa ilahang mga balay. Advance Happy New Year sa inyuha, mga kapuso, ug sa inyuha diha, Argel. Daghang salamat ug advance Happy New Year sab ninyo diha, John D. Esteban.